Magtutudlo sa usa ka pribadong tunghaan nga gikatahong gihingian og kwarta sa kasakay niining lalaki nga may dalang hait nga butang, mipatim-aw na sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office. Ani ang report. Pasado alas 11 kaganihang buntag, mipatim-aw sa Police Station 3 ang grade 1 teacher sa usa ka pribadong tunghaan sa Barangay Gunob. Human siya giimbitahan sa Lapu-Lapu City Police aron masuta kung gitulis ba gayud siya. Matod ni teacher, walay pasahero ang tricycle dihang misakay siya sa eskina mergen. Apan may misabay kaniya nga usa ka lalaking pasahero kinsa mo'y nilingkod sa iyang tapad. Pipila ka tikang laing duha ka mga lalaki na usab ang misakay sa tricycle ang nilingkod sa extension samtang ang usa nilingkod luyo sa driver. Hilom lang ang ilang biyahe. Apan dihang giandam na niya ang iyang pliti o gisultian ang driver sa iyang destinasyon, giaksyon og hingi ang usa ka kamot sa lalaking iyang tupad nga nagkupot usab og hait nga butang. Asa ko na po tricycle driver nga kuya ihunong po sa kanang gate jud sa kanang Pacific Grande. Kanang sa gate jud gibalik na ko kaduha, then gihatag nako kay niana naman sad ang iyahang kamot, gihatag nako ang 5 pesos, then gihatag nako ang plate sa driver, then dayon ko naog. Matod ni teacher, inay mo kanaog siya sa eskwelahan diin siya nagtudlo didto siya ni kanaog sa subdivision kay sigurado siyang hayag ang dapit ug adunay gwardya nga iyang maduulan. Iyang gipasabot nga wa mi deklarar og tulis ang lalaki apan tungod kay naghupot kini og mahait nga butang sa pikas kamot samtang ang laing kamot may aksyon og hingi og kwarta kaniya, hinungdan nga gipanguyawan siya pag-ayo. Basta nahadlok na yun ko kay sa naitusok niya na nangayo raman siya og manit, tapos akong gihatag, then nanaog na lang ko og dito sa kanang feel na ko nga safe nga place nga hayag, then na ay guard. Dugang ni teacher, di na usab siya makahinumdum sa hitsura sa iyang mga nakasakay nga mga lalaki kay gidaog siya sa iyang kahadlok. Apan mapasalamaton lang siya nga luwas ra siyang nakanaog gikan sa tricycle. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.